paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay bagbaga ang manmot ni Kwarog. Tanumapan agaram. Saan ko mangagbartag? Nay, asino ay tinapan na inaram? Basta ada makita na asa nga ili abalasang. Mapan namutin armon ang agbartag nga umuna. Ay, naglukon. Kasano nga ang makaasawa, no kanayon ti bartag na. Ada adida kayat no kanayon ang mabartag. Iso nga ron abagbaga bareng denggan na ka. Si kakuman ate, nang bagbaga di nakitam ti inaramid na. Ay, binagbagaak. Ngam dinak nga ron denggan. Ay, jay la gitara na tiigam na. No kas jay nga ada makita na abalasang. Ay, tidakas. Agbartag mat. Santo mapan agarap. Nay, awit mo man ang gitaram ko araw. Adda ka di mapamuhara na ay. Sana mawanan iti balasang dito kabildatan, tataba daw. Ure ado ti balasang, tadi ka maamu ti agaram. Kabutang munsa mo ti balasang. Abay, kung makabutan ko ngay. No kaya't mo akatagkuyog tatay nakagarana. Nya, kumuyog aking kang agharana. Kasla kayo labilita para ululitan nyo ti bagbagak. Kaano kaya mapanagharana? Tumayak, Mike. Ito na rabi, makita yun to tilahin kong agharana. Papanam kat sumipngutan. Kadwa ka no, di kwarog ang mapanagharana. Kano damag ko ako na kano dagiti babalasang. Akanayon kano anabartak ni Kwarog no mapan agaram. Dahito nga rin timbagak king kuhana, idi nagharana kami ijay dalan. Nakaigamanan iti gitara. O, nay maday tangay. Panagkunak kat ad-ad amadismaya ti balasang. Nukas jay ti jarna mapanagaram. Iso akadwaak. Ta isurok man ta aramidan na. Tapno makaasawan ti lukaw. Anyamot nga iti isurum kan kuana. Amangan nukalukwan ma ti isuram. Anya maakalukwa na sasawang manay. Maray, di magas ka di dabadong kan Kwarog dito idi kalman, idi sumipngat. Winmat maray, gimatang da iti basay. Apay? Napanda ka no nagharana. Amua, no asino ti hinarana da. No sika ti balasang, kayat mao tinabartak ang mapanagaram kan ka. Ha, pulaos, jak lakit di kayat. Oray agbakbakit ak abalasang, numamarte mo laang ti agaram kanya. Ay, kamali ti aramid ni Kwarog. Jay la gitara tig igaman na. Ipanakkel na ti kinalaing na nga gitara. At daya maitulong ti gitara iti panagbiag. Day tangarod kat maray. Imbag pa'y numapan aglako iti gitara. Tamay mayat pa'y. Ay imbay ka din di kwarog dito balay. Saan pa'y, Inteng? Indanon da siguro tay imbagak. Apagungtam, gapo iti kinalaing na nga agbartag. Kinaduan ka no di paribado nga napan nagharana iti balasang idirabi ay. Kat inaram namut lakad ti balasang anapan na hinarana. Ay, saan asinango ti balasang? Tadi na siguro kaya tinabartek nga agharana. Ay, agawid ko maditoy, tabagbagaan taman. Kasano ang makaasawa no kas deti aramid na. Hey? Ay, agbaak atalagan. Di pa'y laag nakab. Anya nga talaunay ayat ti pangayatan ni Badong ko amang kuykuyog kini Kwarog ang mapanagharana. May samot ani badong mo. Laklakayan, makiharharana. Kumamot no nalaing ako manta. Ngaruda, nagpadaan da nga agsintunado no kasjay anabartek da. Numot kit di saan anabartek ni Kwarog. Mayat mo ti buses na. Ang no nabartek, ay na, di nan maibalikas anaimbag ti kan kantaan na. Iso ano agjuwit da. Saanan ang maawatan, tadidamot ibalikas ang naimbag ti kantada. Ay, napanandaman nga tan idirabi eh. Saan nga minan nga agaw-awid ni Kwarog ijabalay ka? Adamo nga min balay na maray. Maaramid na ti kayat na. Tagmay-may sa ijabalay na.
Imbag, ta saan ka anabartek ita, kwarog? Limpyo ka ita. Kahit yung asawain. At na panahon na sa nakalimpyaw, kagawad. Pasaray saan mo nga ammo ti sasawam no nabartek ka. Di mo pa'y maibalikas analaeng ti ibagbagam. Ay, jay lapayag yung tisa na limpyaw, no kasjay. Agbaliw ayamat ti dilak no mabartekak. Isumat lang Naa, ipaneknek kuntukan ka no asino ka data ti husto ti ibagbagana. Kasano kumangay kagawad? Ni kano man, di mo maipaneknek detang ibagbagam. Anya ti multam no maipaneknek ka, adi ka unay makabalikas no nabartek ka. Anya nga taya? Ay, kastulangan. Gai ka amin nga glawlaw ti balay mau. Dahil tanalawa asular mau. Promise? Sos tiniram day nga imbagam. Promise, kagawad. Oh, Pexman. awatag ti karit mo. Apaman, ama ipakitakan ka, ti pamanagnag ka, rogyam matan agay kan ti aglawlaw, ti balay ka. Dahil kagawad. Dahil talaga yan. Awan to ti maalam apamanaknik mau. Imbag, ta nakaumay ka dito tersinak, maray. Ada ipaaramid ko kan ka. Ikan ka iti libre nga asukar, kape, tinapay, bugong kan mantika. Ikan nak iti asukar, kapay, tinapay, bugoong kan mantika. Wan, maray. Basta aramidam, ti ipaaramid ko kan ka. Amangan mo, no saan ko akabailan day ta ipaaramid mo, maray. Kabaalam, tanala kalaeng mat. Nala, ibagam nga rod no anya ti aramidag. Saan ka di nga da silpon mo? Ada, kakaisuna ka barbaro to'y cellphone ka. Sige. Inton pumanaw da kwarog kan badung mau, inton agsipngat, anya, saan ka ngagpadlaw? Surutam ida. Maray, anya tinagsaritaan nyo ka ni Marikwanang? Mayat timbaga ni Marikwanang nga aramidag, maray. Tapno ikanak iti bagbaga na nga ited na. Anya ka di jay, Maray. Surutag ka no dabadong ko kan kwarog no mapandag harana. I-video ida. Na, taapay ka no? Ay, no siyak. Day takot mang sursurot ti mapanagharanan. Inkadamagan kin ni Marikwanang no apay, maray. Na, apay akas laag dardaras ka aya, Maray. Una, adda papanak. Kat amangan no jak masurutan ti papananda. Mala, inakaw. Na, anya nga tati mapasamak. Ay, anya ay ti impaaramid da ken kuana. Unang ngayon kagumatang iti tinapay nga ikapi. Ngam awan igamaw. Ay, na, aywan gayam anya. Adamot ngamin impaaramid ni Marikwanang kan ni Marituyang. Anya ko mati koneksyon day ta iti gata nga matinapay. Ay, dinardaras ko matin tinagawid. Taibagak ken ka ti impaaramid ni Marikwanang kan ni Marituyang. Anya manan ti pakainaigak di ta impaaramid ni kagawad ken ni Marituyang. Ay, dakkel ti pakainaigam. Tama ipapan ka ni Kwarog daytoy. Adda ka no kasangsang pita sa nga ilid da pari Tomas. Balasang ka day, tataba daw. Ay, intaman na naranaan inton rabi ay. Balasang ka daw, ngamjak pa'y nakita. No napintas, no saan. Mapantalat ta, tataba daw. Makamuditan napintas no saan. Balasang may. Adda mo ila ka di agwa di pataranta. No harak tigat mo asawain. Mapangkalangi di balay. Adaw, ti istak ko iji nga harak. Husto nga raw, umayak, sakbay tagsip ngay. Uminom tapay, sakbay amapantag harana. Ay, papanam ka di manan. Rumwar ka, di ka man lagpakada. Sigurado asa ukan tumanin asaaw, no agpakada. Isu asaan langay. Sa anak ngagsaw, kaya't kulaang amaamuan no sa dino ti papananyaw. Day talaang. Yung kami kano harana, di sa nga ili ni Tomas. Malahin na kaon. Mapanda ka no harana, enjay sa nga ili ni Tomas.
Kaano ba ka mo tinakita ka sa nga ilid ah? Baak nga ka. Mabalin sa mo ito, di mapanhumara na barap. Anya gayam tinagan di sa nga ilid ako nam. Bitina. Unadan sa itayan. Uy, kasi isa. Bitina. No kasta nga raw. Eh, Praktisen ta ti kantain ta. Agjuit ta nga kanta. anya nga ti kantain ta. Imbis may dilayla. Sukatan ta iti may bitina. Nayunan tamat iti sa bali na tapno di day baga tultuladan ta di kanta. Ay, nalakalang dita. Manso nga ro din tantan. Tay gitaram nga ro day. Aday tandag iti dua. Nabarbartek da. Ha, nagalas akita untit surada. Adape gitara da. Ay, ayan tay cellphone ko ta video ak man ida. Didak madlaw ditoy, tanabartek da. Bring your light, spotlight, flashlight, solar light outside your window. We need your light, spotlight, flashlight, solar light outside your window. Chorus! My, bitina, tatabada. Bitina gayam. My, bitina. Kumanaw kayo man anabartek dita. Isturbo kayo iti turog. Tuloy. Why, bitina. Anya di imbuyat na kadata. Harin ulan sa bait. Nagangpap. Uray nakmut na tatabataw. Dinak panawan. Agawa mga bain. Umayon ta rin ula. Jakmut makapartak tanin na bartak kakmut ngamain. Nalaintan. Anya ngay ita, tinaalalayo itinapanan niyaw. Anya dya insoyat dakadakayaw. Ha? Amumtin na pasamak? Katwan may. Barang tong palin ni Marikwa ng timbaga na nga itid na kanya. No inaramid ko, ti ipapaaramid na. Ha? Anya timparamid na king ako nam? Ay, aguray ka man. Tama nga no, pakibiyang am ti silpon ko. Inak pa'y ipakita kin ni Marikwa ng sakbay asika. Anya ya dayta. Ay, diyan mawatan. Inak pa'y ijayayan ni Marikwa ng numaitid na titangdan ko, ipakitaktukan ka. Ay, nasaya at tanda kamot dito'y tirsina, Kwarog. Oh, kitaam. Kandanggam da ito'y inaramid yo kin ni badung ko idirabi ay ijay balay da tumas. Anya ko madaytang ipakita yaw. Ah, Inaramid mo ka dahil ti impaaramid ka, Maray. ayun maray, mala. Buyain nyo ti itsura kan panagkantada na bartel. Oh. Anya nga ita, namati ka ka din, anagalas ti tsuram anabartag, kan naalas ti panagkantam. Oh, jemuntam, agay ka iti aglawlaw ti balay kaw. Kababay nga pa'y sa titsurak dita. Kasta gayam tilangak no nabartag ka. Oh, ulitom ka di pa iti agbartag, amapan agharana. Ay, sanan kagawad. Tama no buyatan da kami itilinaon ti arinula. Amom ka din nga aggagaik ni Kwarog ijay inaladan ni Marikwanang. Ay tinangdanan ka din ni Marikwanang ni Kwarog. Ay, adda ka no nagpustaan da Kwarog kan Marikwanang. No adda ka no pamanagnak ni Marikwanang anaalas ti aramid ni Kwarog no nabartag,
Paggaiken na. Na, ano ti pamanagnak nga impakita ni kagawad? Ay, tinulagan na ni Marituyang amapan mang video ka ni Kwarog no nabartek amapan agharana. Ay, inaramid na kadimit. Ay, win ah. Yay. Nakitak pa'y jay video. Nakakatkatawa ti itsura da ka ni Pari Badong. Ay, sinuyatan pa'y kit din ni Bitina idaa, itilinaon ti Arinula. Tadisturbo da nga main iti panaturo. Di ka din mapanagharana, Kwarog. Mapanak man, saan ako nagbartag, tatabadaw. Kababayin ti video tayo, di nabartag ta. Dahita kumamit ti bagak, Kwarog. Jak kayat mo tayo, di mapanagharana na bartek. Uray siya, kababayin na talaga. Inteng, anya jay madamdamag ko. Asaan ka nun akayat dakwarog nga agronda? Oh, nakadamagam iti dayta. Kadagiti ko kumarik ah. Awan mo't madamdama ka. Ay, damagam ka ni Kwarog no apay. Ay, sana mabalin, di dagrunda. Ay, damagam nga rod kan kwa na. Ay, anya langan ti maibaga dagiti tattao. No saan da nga agronda dagita atanod mo. Ay, abakman dito'y. Wen ah, taad da ijay paradaan. Mangantayo ka din ang kain. Kanya pailat oras. Manganan, tadat panunot ma'am. Apay nga rin da pinayaban na. Ay, damagaglakan ka no puno ginadamag ni Anthem. Di yun kaya ti agrunda? Ay, nadamag gaya mo ni Antay. Apay, di yun kaya ti agrunda? Nadagaya malalya. Alalya? Idi dayta. Mamati ak ano, idi. Nakita ka mismo di tawiting si Jay alalya. Nakapuraw. Nakapurang alalya? Alalya dahi Jay angkal. Oh. Nakabutbutang tirupa na. Dayta lang, di yun kaya ti agrunda. Usan na kaya tagiti kakadwak ti agrunda angkal. Mabutang da. Uray sakmutin na. Mabutang akmutin. Kunak no naturid ka. No alalya. Mabutang ngak. Uray ananuan da. Diyak kaya ti agrunda. Ikatin nyo pa yan Jay alalya Jay waiting side. Damagak man lang kan kakagawad. Ada ka di alalya aya, ijay waiting shed. Alalya? Di ta waiting shed ka nung nga ti ayan na. Ne, itala ang amadamag ko dayta ah. Ay, ada ka no nakita ni Kwaraw, nakapuraw. Ah, ay iso matlagayam nga agdindinamag. Asaanan akayat dakwarog ti agronda. Ay, problema nga ron. Ita! Apay kuma ako nam adakkel a problemam dayta kapitan. Ket adda kamot nga agronda. Ha? Siyak ti agrunda? Ket kadwaam dagiti tanod mo ang agronda kapitan. Na, Tano dagiti padak akagawad di kunam ay basta krot dapay dagijay ngem dagiti tanod. Antay, nganya ti pampanunutin ni Uncle Kao. Ay, jakman amo. Itay pa'y asaan amatagtagare. Damag ka sa. Ay katwen ah, damagam. Sige. Uncle. Uncle Intay. ay di nakman singgaan. Ha? Busy ak ngagpampanunok. Anya nga minaya ti pampanunutan. Di ko nang maalalya di ta waiting shed. Ay, unang Uncle. Talagang adal-alya di ta waiting side. Adun apadak at tricycle driver ti nakakita. Ay, jak mamati aging ga jak makita. No kayat mo. Di mapan mo kitaan intun rabe. Apay nga eraman nak. No talaga naturad ka. Siyak. No naturad ak talaga. Sige. Ipanaknak mo ti kinaturad mo, Uncle. Maray, nalabsam ka di day ta waiting shed idiin may ka dito'y tersinak. Hawin tatalagamot amalabsak. Tinalyaw mo ka day. Ada ka din nakitam nga alalya. Ay na mare, jak lakabutang ti alalya. Isu mati ibagbaga dagiti tanod. Muwen, dayta kano ti rason, no apay asaanan akayat dakwarog ti agronda. Ay siya, kabutang kaon ang lumabas di ta waiting shed. Mamati kamot iti alalya. Sa anak amamati iday,
Ngam ita, mamati akaon. Ay na, Mare, saan mo pa'y nakita? Mamatikan? Nakita mo't nga tandamari tuyang kan kabadong ti alalya di tawiting shed. Nakita da siguro na. Tanay, asidag iti balay da dahi tawiting shade. Kanahayon da siguro ang makita anya. Kabuteng da nga taday jay nga alalya nga ibagbagada. Awan mo't may istorya kanyak ni Mari tuyang. Amangan mat no pilpil yan day nga alalya ti pagpakpakitaan da. Aywan anya. Kat kadagiti laeng tano ti pagpakpakitaan da. Ay, no agpakita kanyak day nga alalya. Ay, ag-selfie kami. Taipost ko adagaw, Maray. Ay, anyan. Ay. Kapaya kita-kitaan nakakasta. Sip-siputan ka. Tama nga nurumwar ka manag. Kahit mapanak sumak daw. Sumipngatan, mapan ka sumakdaw. Kaya yung ipaginaw mo itong bigat. Ha! Sigurado am asumakdo ka ba daw? Ang mga nusabalin tumanang ti papanam. Mangrikap ka ka din, Maray. Una ka na rabiain. Agawid ka magtaon, Maray. Urayak pa'y ni badung ko. Napanan na aya. Kuna na amapan sumakdo. Ngam aging gay takat-awan pa'y. Diyak mo't nasiputan anapan di ta pagsaksak-duan. Sabalin samot tinapanan na. Ay, kastang arod, Maray. Tila'y pampambar ng aramidon na ang amsanan ng sublay. Ti question, Maray. No sa dinaw ti papapanan na. Day tangarod. Ngamain, nabartek no kasta sumangpel. Ay no kasta. Mapan makin inom. Day tangarod tijak kayat. Sa paisaan akayat ni Kapitan nga dagwalang-walang anabartek iti rabi ay. Day tati bagbagakin ni badung ko, Maray. Agunget adi Kapitan. Iso nga rod apagronrondaan na dagiti tanod na. Ay, kababain launa yun kin ni Kapitan. No makita na ni badung ko anabartek. Sigurado ang makangag ni badung mo akin ni Kapitan. Ala, mangrikap ka nga rudan, Maray. Tagawid akaon. Urayak laangan ni badong ikibalay may. Kita Maray. Agan-anad ka. Ang mga magpakita kan ka di alalya di tawiting shed. Adaya mag. Ada ka numag. Kano nagpakita ka dagiti tanod. Kaaruba may day tawiting shade. Ang pulos, asaan nga agpakpakita kanyak day ta ibagbagam nga alalya. Pilpilyin nad samot nga min ti pagpakpakitaan na. Naglunda kami kini Uncle ko itarabi ay antay. Ay kat nasaya at ano kasta. Mapanmiman kita ang jay alalya jay waiting side. Kahit ayan nga rod niya ang kalmaw. Agsagana ka no pay. Taan niya kumati sagana na. Jaka mo Nagbayag matin nga paiso ni Uncle. Ay, intan ko raw. Ah. Nakasagada ako. Na, anya day ta igamaw. Ay, buludak pala dahito may sa balunat mo. Pagan anwam iti day ta. Ang balunat ko iji alalya iji waiting sheet, Ha? Na, At tanarmas ta Uncle. Intang harudan. Rabiin. Ketuan may. Rabi ya talaga. Mangmanging mo dahi jay Uncle. Taon lati aso na jay. Una butang mo. Apa yang ngarut nga ka di tamalikod Sarsarunduan ka karon. Uncle, asidagtan di tawiting side. Asin na aya. Abay, di mo makita. Nakakidemak. Sumot lang kaya man nakakapot ka iti abagak. Ibagam kanyak no makitam dyan alya. Apay ngay, duwata mang kita Ada ka din makitam. Uncle! Apay ko lang. Anyan nakitam. Antan di alalya di tawiting side. Hindi nakpag-nervyos. Nakapuraw. Anyan di langan na. Ada ka di mata na. Agong na. Saka na. Uncle, tumaray ta! Hindi na ibati ko lang. Talagang dalan niya. Iso ato maray tang kwarong. Nasaya at tanagawid kan ba daw?
Di ka kay agyaman, tanalagip ko pa tinagawid. Kunam amapan kala sumakdaw. Sa bali mo kayam tinapanam. Napanak lang nakikaruba. Pas lamig king ka, numapan ka makikaruba ka nagiti ko kumarem. Ha? Kasano no makita da kadagiti tanod ang nabartag nga walang-walang itirabe ay. Man ano kumangay? Kaya't mau, nga ungtan na ka ni Kapitan. Pagsasawan na ka. Kaya't mau, Nya. Siyak, pagsasawan na. Ay sus, di mo ikatakatawa si Kabadong. Tasaan nga ang angaw day tao eh. Kung tanaki din, kino kabuting dak. Makita da lang, itarayan da kadagusin na. Na, naglastob kan. Si Kaki Daing titarayan ni Kapitan. Ha? Kat, kasanungay inteng. Agronda kayo pa'y lakadi kadakwarog inton rabi eh. Ay kwa, saan nun? Ni kwarog langan. Ha? Apay ngay asak lang. Apay adi mo kadwaan ni kwarog. Ay, jay kwa! Ay, atay. Agsakitak sa intong rabiin. Iso adyak mabalin ti rumwar. Nagkunakan ka. Saan mo ta mabalin na sak lang ti agrunda, angkay? Kaduaan da. Ay, agsakitak. Ay saan ka nga agsakit? Na, Ay, ipilit mo kit din kat nakasarsaran ta kamay. agpakitan tumanan ka na kami di al-alya ijiwitingsin. Anya nga ti serbiday tabalunot ko abinulod mo. No di mo usaran. Una niya. Marik na nga tayo, ti al-alya day tabalunit mau, angkay. Agbati akong dito paradaan niya. Dapay ngagbati ka. Sikati mapan ijiwitingsin. Madamot day tabalunit ni anting aramas mau. Mabutang kakit day. Saan nakamabutang kunak maninday. Intang harudin ano, saan ka mabutang? Sige man. Ipanagnak ko saan nakatakro. Talaga hamot nga minasan ka atakraut. Kat no si kati katuturitan na kapitan. Siyak ti katuturadan na kapitan. Siyak ti katuturadan. Hop, hop. Angkain, asidigtan itiwiting siya. Basta siyak ti katuturadan na kapitan. Ano day jay kwarog? Jay alalya angkain. Nakatakder man hindi tawiting siya na. Ay, nangatirabi din ta. Ito paraitan na. Ano day jay kwarog? Jay alalya angkain. Nakatakder man hindi tawiting siya na. Ay, kanya pala ang ti rami din ta. Tumaraitan na. Ikarkaraw na taabot-bot nga na angkain. Santa pa ato maray. Ay, agbati ka. No siyak tumarayak na. Ay, day tabalunit mo angkain. Ingkan ipangurkan ko na. Ay, wunan niya. Sikat ti kapitan. Rumba nga sikat ti natunay. Ingkan angkain. Ay, sige, saan nakatakrot? Naturidak ka. Ay, saan mabalin abot-bot ng ti kapitan? Ni tatabadong ti alalya. Si kagayam ti al-alya. Siya mo talaga. Sige, angkail. Balong na tayo. Taplag na ka. Insublimot lang jay balunot ka, intay. Win. Mayat gam jay balunot mau. Kabutang ti al-alya. Day jay mo't gayam akong parim abadong jay alalya. Mahilig arumwan iti rabi ay. But-but nga na dagiti tanaw. Tapno di dasitaan. Kat, kinasaritam. Kinasarita kano but-but nga na pa'y dagiti tanaw. Katiliwan ti pulis. Ay unay kat day jay akong parim maun. Angkail. Agronda tayo kadimanan itong rabay. Da kayo mutay na. Tawan mo't al-alyam. Sabagay. Mabutingan ni tatabadong amang but-butang kada kami. No, rami din na pa'y. I-report yung kanya. Oh, Marituyang, ayan na nga di mang bagkat dito may sakaban abaga sa ginatang mau. Ay, siyak ti mang bagkat maray. Sika, ka nadagsan data. Sino nga iti sabali amang bagkat? Malaksid no adda kargador mau. Awan Ti kayat ko asawa ni kumabadong mau ti umay mang bagkat. Siyak laangan maray. Kano nagrigat ang may baon da dya tao. Ay na, nagpigsamot ni Marituyang anang bagkat iti may sakaban abagas. Kuna nga rod maray kay pabagkat na kan ni badong na. Ayan ni badong na.
Saan na kano ang maibaon ni Badong na? Kaya't naasawan si madutan. Sigud mo tasado. Kasla nagagat mo't ide. Kabasol ani marituyang no apay asim madot ni Badong na. Na kasano ang nagbalin abasol na. Napanantumot nga min inggatangan iti silpon. O anya nga ita. Saan nan ang maibaon? Aya, Nakatugaw latta kanon ni Badong na nga agsilsilpon. Kat no ibaon na, amam no anya ti isungbat ni Badong na. anya maray. Wait lang. Nada. Ay sos, kas kumakadagiti ubing ita. Ay kabasol nga runan ni Marituyan. Ay, badawng, binagkak konto'y may sakaban abagas. Kasta unay tidagsen na, oray lasim makit to'y bukot ka. Kayam day ta. Si kapay mas, nagpigsa ka. Kuna mangamin kan ka amapan mo bagkatan. Kahit binagka mo miteng. Una, tawit lang ka mula, wait lang. Kahit isumay. Wait lang, tabagkatag madamdamat, ika't wasawain. Imbagak pa'y kan ka itay bigat amapan mo bagkatan. Wait lang ka mula, wait lang. Katanya ti orasan ngay, sumipngetan. Ngay, sumipngitin na ya. Katuan mag, kita manday ta. Gapo iti kasi cellphone mo, di mo pa yun ammo ti oras. Ay, nagbiitan ti oras. Kinukatugtugaw ko lang. Ala, agluto ka mga rudan. Makitam day ta nga ugalim to yan. Hagibaon ka manan. Mangisa ang kan! Wait lang! Day tamanan ti bagam. Wait lang ko na lang arudan. Makaungot ako nay. Wait lang! Oh, nalpas kayon anangan. Nagtugaw kayo mutan adagos. Ay, agpalpa kami pa'y iti ka anak ka. Kalpasan ti panangan, tarak ng tikinan kunada nga rudan tay. Asino kada kayo ti agin na? Ay, ni Kwarog. Asino ti agsakdo? Ni Kwarog man din. Na, Payasak mo't laminan ngay. Asino ti ubeng. Saan mo taga puta siya ti ububing? Katsa kung ti ibaon yung aginaw kan agsak daw. laglagi pa niyaw asyak ti nagluto. Hmm? Saan dak apulos at tinulungan. Oh, nangag mo Kwarog. Why, nangag ko anggal. Mapanak agpalingke. Inton sumangpetak, masapul ang nakainaw kan nakasakdo kayon Sungbatam ni Antim, Kwarog. Unan tay. Agin na ko nagsakdo ka. Wun! Nagadumad tan ti aramida. Ay, wun ko nang blatan tadengdengan Antim. Saan ang makapanaw? No, di na mangagti sungbat maaw. Wanay nantay. Sige pa nang. Ingka makichindan. Kaya di mo lipatan di papaitan a paborito. Intan makichinda maray. Ay, makitsinda ka? Wun atanay, naibus amin nun. Ay kat mapantangarudan Barang inton sumangpetak, nakalaban ni Badungkaw. Ay, uray mo't ijabalay. Imbaon ko dakwarog kan inteng nga aginaw kan agsakdo. Kwarog. Disturbo ka matanggal. Na, Kit kita mamadama kang agtitex. di nang ibaunan ni Antim kan ka. Mabayag pa sumangpait. Inton madamdaman ton nga ginawak. Agin na ulang ti aramidap. Kano imbaon na kapay asmakdo. Si kamot ton ati agsak dawang ka. Ay, di mo mabalin nga ibaon ti laklakay nga maitisi ka. Sakla amin ay. Saan mo ta mabalin na? Eksakdo ka, kinaginaw ka. Kat si kangay. Kanya ti aramida. Apay adamagam. Saan kamot ngagsilsil baon? Nakatanaw ka lang mat ditatawa. Kasto iti trabaho ti kapitan. Agtantanawak iti tawa, tasipsiputak dagiti mapaspasamak iti barangay taya. Nagatang ko aminin akasapulak agatangan maray. Ay, nakompletom aminan. Wun maray, nagatang ko aminin. Talo agarapon mo't day tamakit-kitak di ta basket mo. Wun maray, dagita ti kang runaan akasapulan mikin ni Badungkaw. Nay, anya ngay dagita. Kasla bugoong may. Katwon maray, bugoong dagita. Kahit si kangay, anya dagita ginatgatang mo. Dagito imet, kasapulan mi ijay kusina. Ay,
Ay, wan gayam. Ada pa'y nalipatak. Anya ngay dayta. Jay ipagpagatang ni Inteng apapaitan. Ay, indak pa'y gatangan, maray. Sige maray, urayan kan dito tagidantan nga agaway. Ay, Kwarog, nalpas mo di paparamid yan, tay. Ah, Ha? oh, Nyang kalmat kidag. ipalpalagi po ti paparamid dakin ka. Baon ka labaw. Jak pa nalpas ti nag-text. Ka-text ko ti arar makabalasang. Ay, nagado at tiks. Okay. Tapnod damot pagpilya. Nagaduda pa mo. Ingka ka ginawin. Sige na. Ay, sumangpet to ni Antimaon. Ada reply na ni. Ay, excited ka launay. Ay, di ka kumanot eh. Matumba da ito ibalay. Nag-reply titinig sa kabalasang. Ha! Agkita kami kanu dyan para dan. Ay, timbara yun. Ay, di papaaramin ni Antinan. Ay, sus, ay, kasanungatan. Sino ti sumaknukan na ginawa? Ha! Ay, si Mang Pwede ni Banang. Badang, Nay, si Mang Pit ka tuyang. adda ka pa ila dita anak katungaw. Nay, kanya nga ti kayat mo. Agtakdira. Nakalabakan, Ay, wala niya. naurnong pa yan dagita lalabaan dita sulay. Di mo pa'y nakutkuti apulos. Wait lang nga mina. Anya await lang. Wait lang nga raw. Kaya't mo asawan, siyak man ang tiaglaba. Ay, kano dawaya may kahit wala na. Ay saus, saanan anasaya at dito ang mapaspasamak badang. Aguray ka man. Ayan na nga dyan pinalingkay. Agluto ka nga rin na. Tanapang gamot dito kusinan. Ha! Daytaw jay pinalingkay. Daytaw, oh, makitam! Ha! Binalsig mo dito tuyang. Ananong dito? Tunggal ibaon ka! Wait lang, tisong batmaw! Taday tala cellphone mo ti pangrunam! Nagaw. Nagsagi mo tinday na binalsig nga yung pangor mo kanya. Di ka may baon na! Di ka may baon! Si Mang Pwede kagaya mo. Nakatakderak dito isang wanam, Inteng. Damagam palaeng. Kwa, nakabanikas ka pa. Ay, sus. Naggapo ak ijay kusina. Kat amom no anya tinakitak ijay. Kwa, jay. Saan pa'y anay kalunkon dagiti nanganan ijay lamisaan. Ha! Nakuton pa yan dagiti nanganan ijay. Awan babain da kita ako ton. Awan pa'y nasakdo adanom. Kasanuak nga ron ang makaluto ita. Kwa, hindi kwarog man. Ay, kwarog! Ayan mon! Anya tinaramid yaw. Taawan tinalnalpas yo at trabaho. Nataagumot pa imot. Balunot ti ka sa pulam, Inteng. Ha! Ay, di ka man may baunan, Ay, ah. sus. Ha? Alaan naman ang balunod na. Ay, unan! Mapanak ang sakdo! Ha? Ay, sus. Saan laaday tatiimbagak nga ramidan yaw? Aginawak pa Ay na, nagmaya lakit din tibiyag ko ay. Wan nga ron maray, nakarelax ka mo ta nakatugaw dita. Akaslaawan pakakumiko ma'am Apulaws. Siyempre, adda ni badung ko nga agtagibalay. Kano nakitak ngamin ni Badung Mau, ang naglaba itay. Aglinlinis kabayatan nga glutluto maray. Kunana, ayaban naktulat ta kanon no panangan. Nagmayat kit di itan tibiyag Mau, maray. Padasen na tagsadot-sadot tamakita na. Na, payagim magat. Anya ti inaramid Mau. Ha, inikak itileksyon na maray. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?